We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Monday mga kapuso ug sa tanan natong suking viewers all over Mindanao. Hilabi na ang mga naa sa Parang ug Sultan Kudarat sa Maguindanao Province. Attorney Resi, good morning! Good morning, Sabsay! Naku mga kapuso, punog inspirasyon ang istorya nga among i-share kaninyo tungod kay sila mao ang bag-ong payani karong panahuna. Tama ka diya, Resi, kay sila mao ang mga food delivery riders. Una natong ilailahon ang usa ka delivery rider nga nagpakita og pagkamaayo sa ubang tao. Atong ilailahon unya ang honest rider ng Cagayan de Oro City. Ug say mga kapuso, sayron pud nato ang istorya sa usa ka delivery rider gikan sa Davao City. Human siya makadawat og usa ka letter of appreciation gikan sa iyahang batang customer. Mao na ang atangan ninyo unya mga kapuso. Ug sa Bistalk naman atong makahinabing pagbalik si kapuso actor Jack Roberto. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga dinhi makita sa Mindanao ang pinakadakong sperm whale sa tibok nasod ug ikapito nga pinakadako sa tibok kalibutan? Kini mao ang sperm whale nga ginganlan og Davor nga nakita sa daplin sa dagat sa Governor Generoso Davao Oriental kaniadtong tuig 2010. Sa pagkakaroon nahimutang ang nabilin sa maong whale sa Subangan Museum sa Mati City, Davao Oriental. Nga usasab sa mga pinakadakong museum sa nasod, busa na himosab nga tourist attraction. Maayong buntag, Jack, ug welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na and kamusta ang simula ng Burr Month mo? Maayong buntag mga kapuso. Thank you for having me again. And sa ngayong pandemic, dito muna tayo sa online, ano? Dito muna tayo magkulitan. So okay naman ang Burr months. Nagsimula kami ng September ng resume ng taping namin sa Pampanga. And ngayon, it's a wrap. So tapos na, ini-edit na lang para maipalabas na namin sa inyo. Wow, congratulations, Jack. Excited na kami na mapanood ang pinaghirapan ninyo for the past month. But syempre, you're part of Stories from the Heart. Never Say Goodbye. Of course, this morning is all about love. Ang tanong ng bayan, Jack, kailan ka ba nagkaroon ng first love mo? Naku, nakakahiya pero... Pwede lang naman. Parang nakaka-relate na, mga 13 years old. Wow. Yan, first love. Yung hindi puppy love, na parang, yan, mga ganun. High school na, syempre. Jack, tell us more about Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Ipakilala mo naman sa amin si Bruce dito. Yes, Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Ang storya po na to ay tungkol sa lahat ng sakripisyo ng mga taong involved dito sa storyang to. Bale, si Bruce Pelaez dito, yung character ko, ay isang nursing student dito sa Pilipinas. Simple lang yung dream niya eh. Gusto niya mabuhay ng kasama yung mahal niya, na nagtatrabaho sila together dito sa Pilipinas. And simple lang. Basta siya, para ang dream niya lang is i-sustain yung trabaho niya dito sa Pilipinas bilang nurse and ibigay lahat ng love niya kay Joyce. Pero, ang twist nito is naging caregiver ako sa ibang bansa. So, may nangyari doon, nakilala ko si Victoria, played by Lauren Yang. Naging magkaibigan kami doon and abangan nyo kung ano yung nangyari. Tapos, nung bumalik ako sa Pilipinas, nagkita ulit kami ni Joyce, Quintana, ni Clea.
And doon umikot yung storya. Tapos meron pang dumating na trahedya or ano bang paano ba sabihin yung parang nagkaroon ng dilubyo yung buhay ng isang character. So, ayun, sobrang relatable. Relatable yung sacrifices mo sa love, relatable yung sacrifices mo for your family, kung paano mo sustain yung family, relatable yung situation ng isang character na willing ibigay lahat ng love niya kahit na walang kapalit. So alam mo yun, napaka-heartwarming din nung sa family na mga eksena. And makaka-relate ka na parang i-value mo, i-treasure mo yung mga loved ones mo, susulitin mo yung moment mo sa lahat ng tao. Ma-appreciate mo yung lahat ng taong nakapaligid sa'yo, yung lahat ng taong mahal mo. And yun, para sa akin, hindi lang siya basta drama, pero marami kayong matututunan in life. Ganun. After portraying by the role of Bruce dito sa Never Say Goodbye, Jack, do you think na yung pagmamahal pwede nating matutunan? Kasi yung may mga eksena sometimes, di ba? Even in real life, na parang may love at first sight, meron din sometimes na parang natutunan mo na lang din mahalin yung isang tao. Has that happened to you in real life? Mahirap yun. Kasi sa totoo lang, kung hindi ka pa nakaka-move on dun sa isang tao, mali na pumasok ka kagad sa isang relasyon o sa isang tao na hindi pa buo yung pagmamahal mo sa kanya. Naniniwala ko sa parang dapat pure yung love mo palagi. Walang halong ano. Dahil may kakaroon lagi ng comparison yan. Lagi mo i-compare yung ex mo dun sa present mo. Ano nangyayari sa akin? Ba't ang lalim na hugot? Kasi love ngayon. Love guru ka ngayong umaga, Jack. Okay, sige guys. Kailangan namin ng mga enlightenment. At syempre, anong mensahe mo sa lahat ng mga fans and supporters mo dito sa Mindanao? And at the same time, imbitahan mo rin naman sila na suportahan ang Never Say Goodbye. Yes, ayun mga kapuso. So, bukod sa mga kunento ko na yun, ito na yata yung pinaka-challenging role na nagawa ko. As in, every scene emotional, every scene kailangan mong bigyan ng iba't ibang atake, every scene talagang, sabi ko, grabe. Kung siguro pelikula to, isang araw mo lang gagawin to na, or siguro 8 araw. Pero ito as in ilang months kami magkakasama na puro ganun yung eksena. So, sobrang sarap sa pakiramdam na natapos namin ng maganda at maayos and may bigay namin lahat ng emosyon na kailangan na ibigay. So, ito pong Stories from the Heart, Never Say Goodbye is e-air na po ng October. So, panghapon po siya, 3:25 p.m. Thank you, Jack. Daghang kaayong salamat. Aabangan namin ang Never Say Goodbye. At sana hindi ka magsawa na bisitahin kami always dito sa Mindanao. Thank you very much. Stay safe. Pagtapos na ang pandemic, guys, sana magkita-kita tayo soon. And sa ngayon, stay safe muna and stay healthy. Bye-bye! Kini ang At Home with GMA Regional TV. Sukad nagsugod ang pandemya, usa ang mga food delivery rider nga nahimo natong katambayayong sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Butang angay gyud pasalamatan ug taliwala sa adlaw-adlaw nilang paningkamot, makalipay sab nga masayran nga adunay uban nga naghatag gyud og extra effort aron mapamatud-an ang ilahang pagkamatinud-anon. Mga kapuso, kitang mga Pinoy bisan unsa pa man ang kalisod sa atong kahimtang na ilhan gayud kita sa atong pagkamatinud-anon. Kana ang ipamatud-an sa usa ka Cagayanon delivery rider nga miuli sa pitaka sa usa ka estranghero. Sabay-sabay natong saluduhan si Jober Sabonsolin. Jober, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Ayun. Hello dia mga kapuso. So, grabe ka-happy ang akong nabati. Alright, Jober, unang-una no, give us a little background sa imuhang kinabuhi. Paunsa ka ba nahimong usa ka delivery rider ug una ka nahimong rider unsa ba ang imuhang pangita kaniadto? Before sa wala gyud ko nag-rider, usa gyud ko ka membro sa live band. Ga-play mi sa mga bar diri sa Cagayan de Oro, ga-play mi mga event, mga out of town nga mga birthdays, mga kasal, mga gigs ana. So moto until nag-pandemic so wala na income, nag-close na ang mga bar, so moto siya. Ngita ko lain trabaho. So mo dito nang-apply ko as a delivery rider, dagan ko gi-applyan sa una.
Karong panahon sa pandemya, kamusta ba ang kahimtang nimo ug imuhang pamilya karon? Sa tinud-anay lang gid sir ang among kinabuhi karon sa among pamilya, lisod ko gayo. In fact, sir, wala mi kuryente karon, naputan mi kuryente tungyagi sa karon, wala pa namo na balik og pataod kay lisod mi sa kwarta. Oo, naapektuhan jud kami sa pandemic nga nakalisod. Please share to us, Jober, kaning nahitabo kung asa nakita nimo ang pitaka sa usa ka estranghero ug wa gyud ka nagduha-duha nga iuli kini. Nahitabo na siya last week, mga Friday, mga Sabado man to siya. Ulan-ulan to siya, nag-deliver ko na may purse na color yellow. Medyo basa-basa na po. So, abi na ko, gitumban ako sa mani. Uy, na may sulod. Maulit ko pagtanaw na ako. Hala. Natagak niya, na ba? Wala ko kisay na yung mangita nga tao. Wala mong gini adto dito. So, ni-try ko adto sa usa ka radio station, which is pag adto na ko sirado po. So, ang gibuhat uli na lang ko sa among balay, ipicturan na ko yung ID o ako din i-post sa Facebook. Dito na yung so dagan na to, dali lang niya nakuha pagkaugma, nakuha na tayo niya yung first. Despite sa kalisod sa imong kinabuhi ron, Jober, wa ba ni sulod sa imong huna-huna nga hilabtan ang maong pitaka? Usar gid akong gihuna-huna sir, ang kalisod sa panahon karong pandemic, dili tanan tawo na ay trabaho. So akong gihuna-huna, basit ang tagiyaan ni ginahanglan aning kwartaha. So mao gid to, ako gid ning yuli dili sayon, may man ko kay namo ko'y trabaho, makita ra man ako ng kwarta. Wata kabalo sa tagiyaan ni unsay kahimtang niya, mao tong giuli dito nako. Pagkakita na mo, ang nag-atubang ragit siya, akong mama, kaya ako natulog ko sa ang balay. Mo po'y paggawas na ako ba, na surprise kaysa, uy, mo rin to, nagpicture, then ning duha. Nalipay kaayo siya, gid nga, ako ang nakakuha siyang pitaka. Alang kanimo, Jober, kinsa ba ang naka-impluwensya kanimo nga mahimong matinud-anon ug iuli gayod ang mga butang nga dili imuha? Ang ako ug yung mama, kay sukad pa nga sa bata pa mi, ginatudluan gid mi niya nga dapat honest gid mo permente ha. Tapos makita po na namo saya ha, kay naami tindahan di gamay sa mo ha. Dagan kay mabilin di mga pitaka, mga cellphone, mauli gina sa tagiya. Iuli gina sa akong mama. Saya gyud ko nakaawat gid na. Karon, Jober, alang sa itong mga kapuso, viewers, aduna ka ba mensahe ngadto kanila labi na katong mga na-inspire sa imong istorya? Simple ra kayo ang akong maingon sa tanan na kapuso gatan-aw diri sa tuwa karon. Bisan unsa kalisod sa kinabuhi, ayaw jud mo pagbuhat og dautan, kay ang Ginoo nagalantaw kanato, instead magbuhat og maayo sa atong isig ka tawo. Daghang kayong salamat sa oras nga imong gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug sa pag-share sa imong kabayanihan, Jober. And thank you sa inspirasyon nga imong gihatag karong buntaga. Amping kanunay. Dagan pong salamat. At Home with GMA Regional TV. More power. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning, usa ka food delivery rider gikan sa Davao City ang atong makauban. Trending karon sa social media ang iyahang istorya tungod kay nakadawat kini og usa ka letter of appreciation gikan sa iyahang batang customer. Sayro nato ang maong istorya gikan kay Sir Jetro Requina. Sir Jetro, dayon sa At Home with GMA Regional TV. Good morning po. Kamusta kayo, sir? Mayong buntag, Ma'am Resi. Okay lang, kaloy sa Ginoo. Sir, bago nato hisgutan ang imuhang nag-viral na post, istoryahon sa kanamo og ila-ilahon kay kinsa bagid si Sir Jetro, kanus amang ka nagsugod isip usa ka food delivery rider, sir? Ako dahil si Jetro Requina, nagpuyo diri sa MAA. Nahimo kong delivery rider for 1 year and almost 5 months. Starting sa pandemic, kabuhi na dyan ako ang mahimong rider. So, mao na po ang source akong income po. So good atong pandemic. Hantod karon, rider gyapon, delivery rider gyapon. Pero before sa pandemic, sir, unsa pod ang imuhang panginabuhian? Before pandemic, ma'am, CI ko sa credit investigator ko sa isa ka kumpanya sa bangko, ma'am.
Sir, easy po sa ka-food delivery rider, unsa po ang mga challenges nga imong naagian? Daghan og challenges, ma'am. Like, ulan, init. Common man yun na sa mua. So, naanad nami nga pagkabuntag or hapon, init kaayo. Tapos, inig gabi, ulan nun. Tapos, dili pud malikayan nga naapoy customer nga kanang dili magka misunderstanding ba, like masupo ang customer nga lang dugay ang pagkaon so amo na lang gialam-alaman ang customer nga ngani nahitabo traffic or dugay na luto sa vendor so mao lang man among kuan ma'am ang mga tawag kaning mga common nga issues sa pagtrabaho namo. Karon Sir Jetro, hisgutan nato kining letter of appreciation nga gihatag sa imuhang batang customer. Unsa ba ang istorya ani? Kato na story, ma'am. Bali nag-order tong bata which is ang mama sa jud ang una nako na storya sa cellphone kay mangutan naman jud mi ana if ever nga tama iyang address. So pag abot nako sa maong address, Mulakaw na unta ko. Pero ang bata gitawag ko niya kay na daw siya ihatag ko no. So, abi na ko og tip lang, katong 20 pesos nga tip. Napod jud siya gihatag nga letter. So, kato pagkita na ko sa letter, burag na natandog ko ba? Burag mutulo lang po akong luha, kalakaw na kay kuwat unta ato niya kay nakita na ko ang mong letter nga. Napod siya gi-speech gamay. So, burag wala na ko na batit to yung speech kay burag lain na kayong pamina, burag kay lako na ko. So pag human ato, nilakaw ko, nagpasalamat ko sa bata, nilakaw na ko. Nya. So samtang ga-drive ko nitulo ang luha ba. So nagpa-plane ko sa kilid. Dili man jud ko ingon nga kanang although nay customer sa una nga nagahatag og kanang pagkamaayo sa mga rider pero kato nga time ang good. Burag na touch jud ko sa gibuhat sa bata. So akong gi-post. So wala dama na-share gi-share nya para ma-uplift naman unta to ang mga kuan sa mga rider para magana ang mga rider ba mao to kung purpose pero wala dama nga gi-share sa mga uban nga mga viewers. Sa maong nahitabo Sir Jetro unsa pud ang imuhang mga realizations? Kuan ma'am na-realize na ko ma'am nga naa jud ay customer nga or tao nga bisan pa og dili nimo kaila anda mo tabang sa imuha anda mo malasakit sa imuha na wala damha nga anang adlaw og anang panahon na so mao lang to ko na realize nga na jud ay mga tao nga mga ingana Dagan gid kaayo na inspire sa imuhang istorya ug na-share nimo na very viral post Sir Jetro unsa man ang imuhang mensahe pod sa tanan natong mga viewers diri sa Mindanao. As a delivery rider mga ma'am sir no dili kay ingon nga delivery rider lang dali ra na ilang trabaho kay delivery rider lang so sa ngalan lang naga-risk mi sa mong kinabuhi adlaw-adlaw lisod na siya tapos naga-take me og risk ulan init masing asa nga area within Davao City adlaw gabi wala mi kabalo kung unsay may tabo sa mong kinabuhi labi na katong mga past mga months nga laing gipang tulis nga mga riders kana may ana good. How about sa imuhang mga fellow delivery riders Sir Jetro aduna ba kay mensahe alang kanila aron magpadayon gihapon kay anaa pa man kita sa pandemya? Akong message akong mga kaubanan nga mga riders padayon lang ta. Before ta mo sakay sa motor ampo jud ta kay lisod jud kayo og di wala tay saligan ba kay mao ra biya saligan Ginoo lang tapos amping ta kanunay padayon ta kay na mao man jud atong pangitaan mangita tag trabaho sa uban nga kumpanya nya na naman jud ta diri so padayonon lang nato magpugi lang ta kuha lang nato mga goal kada adlaw so salamat na jud sa Ginoo pon nga maulit ta sa maabot ta sa inyo atong balay nga safe nya mamata ta buntag nga nanabot tay bagong kusog. Daghang kaayong salamat Sir Jetro ug syempre amping pirmi. Daghang salamat Ma'am Resi sa GMA o sa tanan mga viewers. Daghang salamat. Taliwala sa kalisod sa iyang kinabuhi karon nga adunay pandemya
wala gayud kini nahimong rason alang kang Juber sa bunsolin aron hilabtan ang pitaka ngayang aksidenteng nakit-an. Butang nga angay gayud ipasigarbo. Samtang side akong kalipay ang nasinati ni Jetro Requina, human kini makadawat og usa ka pinasahing regalo gikan sa iyahang batang customer. Gani wala pud nagtuo si Sir Jetro na mo viral ang iyahang post tungod kay gusto lang ta niya makahatag og kalipay og inspirasyon sa iyahang mga kaubanang riders. Ug mga kapuso, usa na sab ka bag-ong drama series ang pagbidahan ni kapuso actor Jack Roberto. Mao kini ang Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Mga kapuso, ang na-inspired nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Bob Curry, nga unexpected kindness is the most powerful, least costly, and most underrated agent of human change. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimuthan na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.